Nganong ang balaang kasulatan nag-ingon man nga si Jesus ana sa taong makasasala. Hello mga igsoon ko dito Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhin ni videoha atong pag-isgotan ang giingon sa balaang kasulatan nga si Jesus ana sa labing ubos ug ilabi na ana usab siya sa taong nagkinahanglan ug sa mga makasasala. Ug aron inyo kining masabtan ang tanan ato siyang paminawon. Mayang gabi sa tanan. Ako di ay si Fidel. Na ako ipangutana brad. Nganong nag-ingon man sa balaang kasulatan nga si Kristo ana sa taong makasasala. Unsa may iyang buot ipasabot ini? Kung naghiskot kamo sa balaang kasulatan din, di ba balikan na to? Nakainomdom ba mo sa giingon sa Ginoo gisulat sa mga ebanghelista nga katong usa ka hardinero? Aduna usa ka hardinero sa paras ug niingon dito yang amo nganong wala man ni namunga ning parasa. Ako kining potlon ug niingon ang hardinero ayaw usa amahan, ayaw sa amo kay ako paningkautan og abunuhan sulod sa isa ka tuig. Di ba ang isa ka tuig sama sa isa ka libo ka tuig? Ang isa ka adlaw sama sa isa ka libo pod ka tuig. Di ba na anak sa balaang kasulatan? Ang buot ipasabot ni Jesus ang makadaog kanato mao man ang paghigugma sa kaaway. Kaya ang tanan pwede man na gamiton sa daotan kay nakita man ang kasaypanan, nakita man sa daotan nga pwede gisudlan naman niya. Di ba naaman na dito ang pag nagsuroy-suroy ang daotan ng pagbalik sa daotang espiritu, gisudlan niya. Umatong si Kristo niingon siya, ana ako sa mga taong nagkinahanglan. Mo na nga ang balaod para sa mga taong makasasala. Ano man, dili naman kinahanglan maigo sa balaod katong maayo. Kung nagpaubos, nagpasaylo ka, ana pa ba di ay makig-away nimo? Di ba kung Diyos nun ka na, nganong manghilabot man ka sa uban, unaha sa imong kaugalingon ang troso sa imong mata. Mo na nga si Kristo samtang moabot pa ang panahon sa iyang gipangayo nga paabota sa niining tuiga, unang siglo ug ikaduhang siglo. Gisulti man na sa balaang kasulatan. Mo na niingon siya, ako ang punuan sa paras kamo mga sanga ug adunay nagaatiman kaniya. Sama pud na sa giingon didto kakatong gipadala niya sa usa ka tag-iya sa yuta nga gipatanuman niya kini para sunya, tapos nagpadala siya didto og mga sulugoon gipatay, di ba gibunalan sila man tong Moises niya gipadala na puglain mao ra gyapon gipadala yang bugtong anak nga si Kristo mao ra gyapon og gipapatay gipalansang sa cross. Unya nangutana din dito unsay buhaton sa amahan. Mo na bot ipasabot nga ang anak sa Dios gipadala alang sa mga taong makasasala. Busa higugma sila kay sila ang mga bato nga way bili sa amahan nga bililon kaninyo kaya naa pa kamo sa kalibutan. Kay kung wala kining mga tao, wala ang daotan. Di ba na ka na? Gitugutan sa amahan. Ang daotan. Haron sulayon ang mga tao nga mahigugmaan. Di ba? Inyo ka nang nadunggan. Nabasahan ka na inyo. Kaya naa ka na. Sa pulong. Ang nakapawalaan ka ninyo. Tama sa kungihan. Pedro. Ayaw pagpangandak. Kay gitugutan sa Dios ang amahan, ang daotan haron pagtintal kaninyo. Mga samtang anaa pa kamo sa kalibutan kay nagpuyo man kamo nga kalibutanan, nagkinahanglan pa kamo o mga bandi nga gipadala ninyo ngadto sa kung giandam kaninyo pagka mapausanon mapasaylohan, dili man kamo makita nga nagapasaylo
Kung walay makig-away kaninyo, kung walay nagpataas kaninyo, dili ka mo makita nga nagpaubos ka mo. Samtang anaapang panahon, higugmaa sila. Kay sila ang nagkinahanglan. Sila ang mga taong buta. Ang tinuod kayo kabuta. Apan daghang nakakita, apan nagpabuta-buta. Daghang nakadungog, apan nagpabuot-bungal. Inyo kinang makita sa binuhatan, anak. Kaya naaman sab ka na sa balaang kasulatan. Susiha, tanawa ang ilang pinulungan. Sibo pa sa ilang pinuhatan. Busa, anak, samtang anak ka mo sa kalimutan. Duha ka espiritu nga naa dinhi, ang maayo ug daotan, ug ang kasagarang gisunod sa kadaghanan, ang daotan. Kay dagamang nagwali nga sama gisulat ni Mikeyas. Nag-ingon na sila, nag-ingon ka mo nga wala na kadatoy kadaot, kaya naa ka na to ang Diyos. Ana ka na sa pangu sa Israel. Sulat ni Mikeyas. Ipabasa ka na nila. Ug basa usab ninyo ka na. Aron masabtan ninyo. Ayaw pagputla. Aron masabtan ang tanan. Kay daghan karon ang magbabasa nga giputol kini nila. Ug ilang gituis. Aron sila ingnon nga sila sinuko. Sila magbalantay sa karnero. Sila ang nagatiman. Apat na dakwa. Ang ilang gipamo. Ilobang gibuhat. Anak, ang truso nga nakabangil ka ninyo, ang garbo, pagkamapaytasan, ug ang kakog sa pagpaminaw, kakog sa papanahon, sa pagtuan, kakog sa pagpaubas, kakog sa pagpasaylaw. Ana ka na sa balaang kasulatan. Busa, samtang ado na pa'y panahon, kay ado na may kapanahonan. Igugmaa sila. Kay dili ako gusto taong daotan nga patyon ug dili malipay ni ini. Malipay ako nga ang daotan mobalik kanako. Busa, higugmaa sila. Kay adunay pay panahon. Samtang adunay kinabuhi. Aduna pa kami kinabuhi. Hinumdumi usab ninyo ang akong giingon kaninyo. Niadtong parisyo ug kubrador sa buhis. Dili pa, wala ako nalipay sa parisyo. Kaya nagpataas siya siyang kaugalingan. Nalipay ako niya ato makasasa ang kubrador sa buhis. Kaya nagpaubos siya. O gitapos na ko kini ang nagpaubos. Ipataas. Ang nagpataas. Ipaubos. Ang tanan, ana ka na sa balaang kasulatan. Walay nasulat sa balaang kasulatan nga dili may tabo. Bisan ako nagatuman kay Isayas. Ada ka na sa katapusan nga panit gagisulat ni Juan sa iyang panapos nagipadayag ang magkuhaan ang mga kaaway nga bahin sa siyudad nga giandam ko alang kaninyo o nga dugangan ang mga katalagman. Tanawa ka ron, dagang nagdugang og mga balaod, nagbuhat og balaod. Di ba, ana ka na sa balaang kasulatan, anak? Balaod ug pagtuwa. Unahan ninyo ang pagtuwa. Tuo ka mo sa balaod. Haron makapabalaan ka ninyo. Apan, giuna ang balaod. Ulay na ang pagtuwa. Asa naman ang ilang pagtuwa? Nga wala man nila kini, gibuhat. Nga kanunay silang nagaingon, matuman ang pagbuhat. Apan wala man nila gituman. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon sa pagpasaylo. Apan wala nagapasaylo. Nagahukom, nagapataas. Isulti ka na, anak. Kaya naa ka mo sa otoridad. Kaya daghang magwawali nga wala sa otoridad. Ang ila lang, giuna-una. Nga sila nagaantos. Og sila gipili. Og naa sila sa otoridad. Kalibutanon ka na sila, anak. Anino lamang sa tinuod nga pare. Sulat ka na ni Pablo ngadto sa taga-Hebreo 15 ang tinuod nga pare. Gibadlo na sila. Sulat ni Malakias. Gisudyahan na sila. Sulat ni Osias. Gibako, giusap
Haron makongkrito nila. Apan anak, dagan usap. Nga nagwari, nga nagsunod, kanako. Sa akong mga gipang padlong, nagtuman sa balaod. Sama sa kong giingon kaninyo, tahura lang. Sila, apan ayaw lang sunda, kay wala kami katungan sa panghukom. Ang pulong mo'y manghukom. Inig-abot sa panahon, sa kapanahonan, laglagon ang mga tao, angay laglagon. Ug balaanon ang tao na ningkamot nga mabalaan. Busa, pagita ka mo, aron makakaplag ka mo. Panuktok, aron pagaprihan. Buhatan niyo ka na. Kay mo ka na. Ang makapaligon sa inyong espiritu ug nakapamatuhan nga kamo balaanon ug hingpit nga Kristohanon. Tanawan ninyo, gibunyagan kamo sa kalayo sa espiritu. Gipapas ang tanan, bisag makasasala kamo, gilimpyuhan ang tanan. Apat tanawa, daghan ang nag-angkong Kristohanon. Apan wala nagasunod sa balahon. Balahon nga mao'y gamiton sa paghukom. Nga na kaninyo. Busa ka mo, padayon ka mo. Isulti ang kamatuaran. Isang nyo, ngadto sa uban. Haron, wala na kami tulubagon. Inig-abot sa panahon. Salamat kaninyo. Ang kalinaw, mga uban unta kanunay kaninyo.